wala na lagi. Layo na kayo to sila. Nikaburn ako. Sige, upo kayo tanin dapita. Ano? Usaman! Mukalingga ka? Gusto mo makaan? Asa ka daw isa? Asa ka gan? Gadim ko pa. Kita mo ato! Mga unta! Ayaw sa! Hoy! Ba! To agaw ng duwa! Utok bulinaw! Namatay na inoon! Paplano sa lagita! Kamong duha, lipot mo sa layo. Kamu pong duha atang daan karuwa na sila'y kayo gawas sa usah kagyanan. Pinig-agi nila dito paggawas po duha. Unya, hinay-hinayo na to sila katrap. Uman na to kanto. Kasabot mo! Mauto atong plano tanan! Unta ninyo. Tara, manglakaw na ta. Luka! Maway utok! Mga sumbihan eh. Ako na lang Jordan eh. Unsa man ha? Akong duulon be.